Good morning mga kasay. For today's video, ako nagikakas diri sa likod kay wala man na siya klaro gyud nga unod. So ang kamuti diri ako hagad ta pero gagmay lang. Humandi pa gyud ning usa ka nako ka bagso. Kay nag-eskwela man yung mga kuya, so kami na lang gyud ha mabilin. Humana siya sa sud. Ako lang manggikuan nga magkuan sa siya, musunod na kay kun na siya sa sud, wala ko kay bagon siya buhaton. Humandi man po ni siya mo permi jud sa sud og dako diri sa gawas. So nanguha day ko ako itanumay ba. Ako itanom kaya ako naman gikakas dito sa atubangan. So daghan-daghan mi og nakuha dito nga kamote. Mo nang ako na baguhan. Ang purpose nako atong una nga maka gulay-gulay lang gani ko og kanang talbos kamote ba, pero wala po ko nagdahom nga nakuanan day siya og unod o miunod siya. So, muna, pasalamat lang yun ta. So, kanihang gipang kakas, kay tungod lagi gagmay og unod, human tungod sa siguro sa gahi ang iyang kuan, yuta. Ako na lang po gidungan og hinlo, kay para, hindi ka human ani, muna po ni siya ako matamnan. Kay tungod na anam ko yung mga seedlings na giredy, pero dili pagod ingong nga dagko. So, thank you for watching mga kasay. God bless everyone. Bye!